Uy sis, wala naman si mama. Dito tayo lang tiya Julimi, puyo. O sige, maupod biya to ingon ni mama nga dito ta papuyon. Ayo. Julimi. Yo! Tiya Julimi. Oh, gusto mo lang mga bayutan eh! Ano nga mo dire? Mao manggod ingon mama na diri mi papuyon. Naman ko niya binili ninyo dire! Ano magot si mama nga diri daw mi papuyon. Okay, kung muna, alin lang mo dire sa sulod. Sige, lingkod sa mo. Meanwhile, Di ba tuluman mo, aharong isa? Sa malato siya tiya. Oh, moapa sumugod to siya. Uy, magpuna pa dahil mong isa. Naghanang pa kanunon ani. Padala raman daw to kwarto si mama tiya. Lagi, magpadala jud siya kay mo eskwelahay na biya mo. Lagi tiya, nag-ingon mo to siya. Oh, mas maayo noon. Sige, dira lang sa mo ha. Hey, tanaw sa ako dito kung nakahikay na ba ko. Para pang paniod to. Ay, wala man dito sudan ani. Mga to sa mo dito ka, pamalit sa mong sudan o pangita mo. O sige tiya. Bakit ta mangitag sudano na sis no? Dito sa unahan sis, basinaa. Eh sis, manaya ta kayo, lamig yung hangin, lamig yung sayaw. O sige. Ay sis, isugo mo litan no? Oo no. Sige, nato ta sa unahan, kaya basin puso sa saging dito. Hala sis! Guwapo! Hello. Uy sis, akong sa unang ta. Uy, gwapo! Gwapo! Sis, digid sa mga mata. Hubog ni. Ito daw simhuton bi. Sis, digit si mo mata. Sige sis, mangita tagpagi aron mga mata ni siya. Uy, gwapo! Anong diya man ka natulog? Ay, nakahuna-huna na ko. Yan na, sa akong kwaon. Uy, taim na sis! Muna itong ikuan niya, aron makamata siya. Sis, di mo gyapon siya mamata. Sige sis, ato ni ibalhin, ato ni dalon dito sa tunaan sa kabaw. a few moments later. Lah, ano ba itong kudri? Kita na kudri no? Dagan! Ayun. Dagan na mabuta ko ron, patay ko na ko ron.
Thank you for watching! Ito na po magkita next video namin. Please like, share, and subscribe! Woo!